Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Timi sa Miss Occidental Mayong Adlaw. Ilabi na katong padayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joan sa Rigumbanta Suda alang sa Community Update. Sa atong headlines. Nagpasalamat ang mga residente sa Stella Maris Village sa Oroqueta City sa pagtabang ni Mayor Acosta aron makabaton sa kuryente ug tubig. Usa ka opisyal ni Samuel C. Uno gipatawag ni Mayor Acosta aron mapaabot ang problema ug reklamo sa katawhan sa kanunay nga pag-brownout. Mayor Acosta mitambong sa payout sa kapin 300 ka mga estudyante sa Oroqueta City nga nag-summer job. Nagpasalamat ang mga residente sa Stella Maris Village sa Oroqueta City sa pagtabang ni Mayor Acosta aron makabaton sa kuryente ug tubig. Ania ang kompletong detalye. Dili matuki makalipay og pagpasalamat sa mga residente sa Stella Maris Village sa Talairon, Oroqueta City kang Mayor Lebel Merrick M. Acosta sa pagpakabana sa ilang mga panginahanglan gikan sa kuryente hangtod sa tubig. Gisugda na ang pag-instalar sa mga linya sa kuryente sa lugar, dili madugay, makabato na sa sugang dagitab ang 80 ka mga balay sa komunidad. Andam na ang matag balay sa mga linya sa kuryente. Samtang gisusi na usab ni General Manager Gino Anuos, kauban ang mga personahe sa OCWD, ang lugar para sa pagpahiluna sa mga linya sa tubig sa village. Patod pa ni GM Anuos, ipangayo ni Mayor Acosta na kun mahimo, hatagan og libreng installation sa tubig ang 80 ka mga residente sa Stella Maris Village base sa hangyo usab sa Franciscan Mary Missionary kun FMM Sisters. Apan gipahayag ni GM Anuos nga dili mahatag sa OCWD ang libreng installation. Apan mahatagan sila og installment basis ang installation fee aron dili sila mabugatan sa pagpasaka sa tubig sa ilang mga panimalay. Ato ning gi-refer po sa board. Inani ni murag pabalo lang ako sa mga beneficiaries diha na gatos mayro kung pabalo nga murag di give me makahatag anang libre nga installation, no? Mm-hmm. Kay una ang ato ang expenses po diha, so wala na sa tong budget. Ikaduha, murag unfair po sa ubang mga nabahaan na wala po sila taon maka-avail ng pabahay o niya nagbayad po sila sa ilahang installation, no, sa tubig. So ang ato ay kahatag biha, no, sa tuwa kay matabang yapon ta, tabangan yapon ato ni sila pero sa laing paagi possibly diha na sa installment, no, installment na lang nato. Installation. So pwede mo mo-apply diha sa tong opisina, no, ang ato makaigsunan diha sa Talairon Housing, no, sa FMM. Pwede mo mo anas opisina mo apply for water connection onya 2550 maning installation fee. Pwede na to nga itagi-tagi installment na to, no, aron dili bugat. Ang Stella Maris Village gitukod sa mga FMM Sisters para sa libreng pabahay sa mga Oroquetanon nga nawad-an og balay tungod sa shoreline o sa dakong pagbaha sa syudad niadtong Disyembre 2022. Usa kini sa mga legasiya nga gibilin sa mga FMM Sisters sa wala pa sila mobiya sa syudad. Ang FMM Sisters nagdumala sa kanhing Stella Maris College nga usa ka sikat nga tunghaan sa Oroqueta City. Adunay 82 ka mga balay nga gitukod ug ana-ana sa 80 ka mga pamilya ang nagsugod na sa pagpuyo sa housing project. Sa bulan sa Hunyo, Mingkuiga, ang unang batch sa mga pamilya nga mipuyo, human nila makumpleto ang 600 ka oras nga pahina nga gi-required kanila. Sumala pa ang mga benepisyaryo mao ang mga Oroquetanon nga hingpit nga nawad-an og balay tungod sa baha niadtong Disyembre 2022.
din miagi kini sa strikto nga pag-survey aron masiguro nga angay nga hatagan ug libreng pabahay. Walay gipili sa rehiyon bisan pa nga mga madre ang nagpatukod niini. Ang housing project na himutang sa Poroxais, Barangay Talayron, din ang luna gipanag-iya kaniadto sa CCF. Posible kining i-turn over sa FMM Sisters ngadto sa buhing handurawan ni Francisco de Assisi Foundation human makumpleto ang tanang papilis. Usa ka opisyal sa Samuel C. Uno gipatawag ni Mayor Acosta aron mapaabot ang problema og reklamo sa katawhan sa kanunay nga pag-brownout. Ania ang kumpletong detalye. Tungod sa kanunay nga pagkapalong sa sugang dagitab sa Oroquieta City, ipatawag ni Oroquieta City Mayor Limmel Merrick M. Acosta ang usa sa mga Board of Directors sa Samuel C. Uno na si Director Robert Junas Cuco niadtong September 2, 2024, adlawng Lunes dito sa iyang buhatan aron ipaabot ang mga reklamo o problema sa mga katawhan sa kanunay nga pagpalong sa kuryente. Matod pa ni Mayor Acosta nga ang kanunay nga brownout sa syudad nakahatag kini og dakong perwisyo sa katawhan. Daghan ang mga trabaho nga nabalda tungod kay halos tanan nga mga gamit sa opisina o sa negosyo nagsalig sa kuryente. Daghan usab ang mga appliances sa balay nga nadaot tungod sa low voltage ug sa kanunay nga pagkasigaw palong sa kuryente. Pinaagi sa panagkita ni Director Cuco ug ni Mayor Acosta, madungog personal sa opisyalis Samuel C. Uno ang mga mulo sa katawhan ug sa ingon mahibaluan usab ang rason sa kanunay nga pagkapalong sa kuryente sa Dakbayan. Matod pa ni Director Cuco nga ang mga rason sa kanunay nga pagkapalong mao nga stress at the moment ang ilang system. Sa pagkakaron, tungod kay nagkadako ang load requirement sa pagtaas sa panginahanglanon sa kuryente ug kinahanglan kaayo nga i-rehab ang ilang system aron maka-accommodate sa mas dagkong loads. Sa maong meeting gihangyo ni Mayor Acosta ni Director Cuco nga i-relay sa Samuel C. Uno management ang mga kabalaka para maresolba ang problema ug labaw sa tanan mawala ang pagpagya-pagya sa mga tao nga ang syudad sa Oroquieta, City of Brownouts. Nanghinaot si Mayor Acosta nga sa inahinay mahatagan og solusyon ang nahisgutang problema nga giatubang karon sa Samuel C. Uno para sa kalambuan sa Dakbayan. Mayor Acosta mitambong sa payout sa kapin sa 300 ka mga estudyante sa Oroquieta City nga nag-summer job. Ania ang kompletong detalye. Si Oroquieta City Mayor Limmel Merrick M. Acosta mitambong sa payout sa kapin sa 300 ka mga estudyante nga nag-summer job ubos sa Special Program for Employment of Students kun SPES o Program for Special Employment of Students kun PSEP dito sa Mubod Barangay Hall ni adtong August 31, 2024 sa may alauna ang takna. Ang SPES o PSEP nga mga programa naghatag kini o kasinatian sa trabaho o pinansyal nga tabang sa mga estudyante atol sa ilang bakasyon. Mao kini nga programa sa gobyerno nga gidisenyo aron matabangan ang mga estudyante, ilabi na ang mga gikan sa kabus nga pamilya. Ang mga programa nag-andam sa mga estudyante alang sa mga oportunidad sa trabaho sa umaabot. Gihisgutan ni Mayor Acosta ang kamahinungdanon sa mga programa nga nagsuporta sa pag-uswag o paglampo sa mga batan-on. Gipahayag niya ang iyang pasalamat sa mga estudyante sa ilang partisipasyon ug gidasig sila nga gamiton ang ilang bag-ong nakuha nga mga kahanas o kasinatian aron mapalambo ang ilang edukasyon. Ang seremonya gipanguluhan sa Oroquieta Public Employment and Services Office kun PESO nga gipanguluhan ni Mark Anthony Artigas ug gitambungan sa mga opisyales sa Dakbayan, mga representante gikan sa Department of Labor and Employment kun DOLE ug mga leader sa komunidad. Ang mga estudyante nga nagrepresentar sa lain-laing mga barangay sa Oroquieta City mipahayag sa ilang pasalamat sa oportunidad nga makapartisipar sa mga programa ug makadawat og financial na suporta. Ang mga programa sa SPES ug PSEP mga hinungdanon nga inisyatiba sa mga paningkamot sa Oroquieta City aron mapaligon ang pagpauswag sa mga batan-on ug mapaligon ang sunod nga henerasyon.
Pinaagi sa paghatag sa mga estudyante og bililhong kasinatian sa trabaho ug pinansyal nga tabang, ang mga programa nakahatag sa usa ka mas mahayag nga kaugmaon alang sa mga batan-on sa siyudad. Mao kato ang naglangkob sa community update sa ngalan sa Kinatibuk ang Pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumbanta, Suda, moingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta. God bless Misamis Occidental.